5 hasta alas 6 sa hapon, Lunes, Tab Viernes. Mayad banwa nga aga sa atin mga pinalanggang at tagparamati kag welcome gid mga kabyanan, mga kanyusline, mga kaibigan. Welcome gid sa atin kada banwa nga pagpalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita regya sa radyo natin Kurasi Antike ang 101.1 kag hook up man kita mga pinalanggang at tagparamati kang Iloilo Newsline. Mabatian kita sa probinsya kang Iloilo, Negros Occidental, Bacolod City, Iloilo City, Abay, Anggi, Maras. Mga pinalangga nga mga tagparamati, welcome gid sa aton banwa nga pagpangalagad. Petsa 12 sa bulan kang Agosto tuig 2021 adlaw kita banwa karon kang Huwebes. Sang ka oras ang aton pagpangalagad mga kabyanan, anong mga balita? Sa bahin kang national nga news, mga kabyanan, hambal kang COA nga may mga discrepancy, may mga hindi explain ang Department of Health sa paggamit na kang kwarta sa diyang pandemya. Kay ang hindi ma-explain mga kabyanan nga nagtupa sa hindi insakto nga mga gramitan kang kwarta, naglabot tanan sa 600 or 67 billion pesos. Todo rin pinsa man si Secretary Duque, mga kabyanan. Amay maghari, good morning from Bugasong. Good morning, Boss Romeng, basta serbisyo publiko. Romeng Antonio, sigurado, areglado, hitso. Wow! Daw imot na ramay tanang slogan, how? Kamusta mo dyan sa Bugasong? Kag sa piyak nga bahin, mga kabyanan. Imbisan sa ligmato, ladya lawagan ta. Bala, kamo kundiin patihan nyo. Sa bilog nga Antike, may dyan kita 500 o kon 700 or 853 ka COVID cases, sono sa record tanar ka Provincial Health Office. Samtang ang record tanar kang Regional Office 6, 977. Sa piyak nga bahin, istoryahan taman karon sa aton banwa nga pagpangalagad. May pira naman ka grupo mga biyanan sa atin palatuntunan ko ni Plita, nga delikado kuno ang baksin sa health kang tao. Mga kabiyanan, di ko magamur man dyan matabo ron. Ay laban tao, ras kalibutan dyan nagpabakuna. Ang ura lamang rin nakapabakuna, mo lamang rin bilin buhi, guro no? Sa piyak nga bahin, mga pinarangga nga mga tagparamati, istoryahan taman karon sa aton mga sa aton nga pagpangalagad, no? Kun bala ang diyang epekto kang Delta variant, no? May anong epekto na sa nabakunahan kag sa wara nabakunahan, no? May mga argumento rogya nga kung nabakunahan ka, medyo may resistensya ka. Garing, suno sa pira naman ka mga experts, hindi ma-explicar paslad, no? Parehas lang man mapabakunahan ka kag wara mabakunahi, mga kabyanan, madatkan may kagyapon ka virus. Kag istoryahan taman bro buhay sa atin nga pagpangalagad kay
may mga debate rin kag may mga nagkalain-lain rin nga mga opinion kadya ho. Ang nabatian ta nga kuno kon ikaw naman ang nabakunahan rin tapos expose ka permi ha mga kabiyanan sa mga tao nga positive sa virus ha nagaluya kuno man banwa ang epekto kang bakuna sa lawas mo kay may mga cases kuno to sa may tansa Cavite mga kabiyanan nga naggrabe itong ibang mga nurses no? Sa hospital gubra kag ano kalawid naman antabla kung ano kalawid hay may dyan naman nagkagirnuwa nga mga opinion nga kung na-expose ka banwa sa taho nga positive permi sa COVID galuya ang imo banwa bakuna ha galuya ang epek kang bakunak nimo ha mga kabyanan kagastasan ang diyang baksin magaprotektar sa taho ha kag sa aton lawas against virus nagwa ang report nga hastalaman kuno banwa 9 to 12 months di kung hindi masulbar abi karon ang virus kadya kag after 12 months nga ginahambal loyaran imo ginturok loyar ng bakuna sa lawas mo ha dyan gapon ang virus way taktapusan nga bakuna hay kung may variant naman nga lain ha amo dyan blamigo amay no nga kadya mahalong tagid ha mga kabyanan kay hindi taman although kapati nga may virus pero hindi garantiya ang bakuna gali mag-amor man dyan istorya ano may kadernapon bitaw sa may kalibutan dyan mo ang diyang pro kag madyan nga anti pro vaccine kag anti vaccine mga kabyanan di ko nantay vaccine ka magkunti mo hops kado sa lawas ang bakuna basi magdarwa katuig patay ka kung naman kiba ay although nga ti okay ran may human immunity ang taho no natural immunity no pero tikot sarig ka lang kang hindi mo papagbakapan di ano guwa ta istoryahan ta dya Black Ron sa atin banwa nga pagpanglagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita ang atin palatuntunan anay mga kabyanan standby ang atin pagpanglagad ginaimawan kang diyang omni nagabaligatanan nga hardware items construction materials kompleto ka barato mga kabyanan omni ragya sa kulase ang stocks na dalit hagid halin sa may metro Manila kagamuman gaimaos pagpanglagad tang evergreen herbal capsule amot na niyang kapsula nga kung inyo banwa nga imnan nagataas ang inyo resistensya kag taas ang inyo immune system kag ang tanan nga sobra sa lawas kinabuhinan ang tanan nga kulang sa lawas kinadugangan that's why hindi ka mugid magbalatian evergreen herbal capsule amo jagid ang atong ginagamit kag ni Lolo Tasyo do ka buway ron ra kambal Lolo Tasyo pambalan ta karon sa kamay lang ngay maman sa pagparagad tabanwa ang Wisam Electronics regyan ra ay sa unahan ka kapatyo sementeryo dya sa Kulasi mga kabyanan kontanan-tanan banwa nga mga electronics DVD, CD player TV speaker ninyo i-upgrade i-rewind pati ampli nyo i-upgrade nga daw kasi gabong ang ana banwa nga daw buka lang imo speaker sa bangad sa kabas kagan kang imo amay nga ampli kag kuon pa dyan ang makakuon pa nga ang diyang sa sound mga ako ga na di mura mga gid mabeka gid ba ng bus mo ay nako
Dyan ay sa Wisam Electronics. Ha? Okay, kaya mga sa pagpalagad ba, no? Ha? Ang dyan, Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading na pahamtang dyan sa Sentro Sur. Tanan nga klase, pinta dyan mabakal sa Julius Paint Trading. Kag kung ano nga klase, kolor. Ang inyo'y kolor sa inyo balay o kung pinta, templahan gid ni ko Julius, baal na gid. Garapta man dyan mi guruming ang STL sa klase. Hambal ni SPD mamay wara konora mga permit. Temura ang pamangkot wara how ginadakop ka pulis kay illegal gambling galiran na teta nyo ang STL sinuoto nagagtos lilop sa dlan STL daw di Blasgob teura galero ting ma-permit ko ni Carmila di mamay ay supposed to be di blamigo amay nga tanan nga sugal nga pasadlan mo para mangin legal sa antike mga kabyanan para mangin legal ang operasyon sa nga probinsya may endorsement halin sa Sangguniang Panlalawigan no may endorsement kang Sangguniang Panlalawigan baken ti kun sino lang sa katao darwak tao ang gusto mag pasulod sa antike di ko mag-amura nga operate STL ora ti permit makabyanan miya ko interviewon tas Carmila di mamay kag kung wala kan ginadakop illegal nga ang illegal kag wala man ginapastop so may problema ta di ang nagpasulod diya si gobernador di ang pulis under kay gobernador base may advice diya that's why ang pulis wala man banwa ka hulag mga kabyanan amo diya blang punto nga amor diya karnabo sa papalibot ta may pandemya ta ang sugal pa aton ginaasikaso mga kabyanan bao si Nelson Hiramis an keeper immediate nagapsalamat bisan sa chat na mga kabyanan ano napsalamatan nakiman oras sa tagapagpagalagan alas 8:16 Diyay mga kabyanan no? Ang kuha naghambal nga mga 67 billion pesos ang hindi explain kang Department of Health hindi explicar kung nagagtogit man ka sa limpyo nga klase serbisyo nga ginarinder ka Department of Health especially sa diyang pandemya kay suno sa kuha ang diyang kantidad o kon kwarta na accumulate bangod sa mga transaksyon nga daw contract of agreement lang hindi klaro may ginbaydan may mga purchases nga hindi klaro mga kabyanan may mga incentives nga ginrelease ora mo man kung paano ginrelease bisan dyan ganis dalam pati ang special risk allowance kag hazard pay kang mga tao mga health workers ta sa hospitals why gyapon ganim release purtitos babaw may report ron ginliquidate rin gani banwa kang kuha o garing hindi mapatag ka DOH kumbaga na-consummate na itong transaksyon nas babaw ay kung ni Doc na ginpangbayad na sa mga health workers as their incentives kang iba pa tikon kita magtsikyari ang muna blitas babaw gas dalam te kung ni Doc na bayad rin mo kay kung trukan mo record sa opisina kung submitted ng transaksyon pero kung kuon kakuha hindi lang nandag rin mapatag kung hindi mo mapatag ang sangka garastuhanan mga kabyanan disallowed kay wala nagsakay sa kuwa rules sa kuwa rules sa DBM circular nga dapat
to be transparent ang tanang nga gasto kag sandig sa layi. Pinamakal ko no to ka PPS. Abay gurong baksin eh. Ha? Mga PPS kag mga test kits. Abay ro sa test kits jagyang antigen test nga palpak. Now nga gina pangabay ta karon nga hindi lang dyan pagamitan kay palpak man gani. Yeah. Ha? Tiandot nga palpak kag man-an kama doktor siyang tanan nga sakit ng taho. Basta ka swallow lang. Kung ni antigen test mo, mapositive kas COVID, andot ginhimo na pa dya. No? This is for the sort nga mapagwalang kwarta. Ha? Money making, milking cow. Nga klase transaksyon. Nga ura mantigo. Kung tulagan mo banwa kung rason ni Doke. Ngagin pamakal ka testing kits. Abay sa mga testing kits. Ngagin bakal ka DOH. Ha? Mga kabinan angjang antigen nga palpak. No? Kung kita mo sa kabagay nga palpak, hindi accurate, it's useless kagamitan. Andot nga gastuhan mo pa kwarta gobyerno. Ha? Mga kabiyanan. Ha? Nga hindi man lang accurate kag nagatao pa kang problema sa taho. O, una-una mga kabiyanan, kung ginahambal mismo kang mga doktors nga under man sa DOH, no? Ragyas dalam. Nga antigen test is not accurate. Ura ganit 10% accuracy na mga kabiyanan mo. Ha? Is not accurate. Di blabanwa nga kung ako magtao argumento ko ang dang testing kits nga gin-allow man kang DOH gin-purchase na gamit na hindi malang accurate. Amo pa nagatao problema. Kag nagapalala kang urobrahan ng gobyerno, kag nagadugang pagidgasto kang gobyerno. Ginosikanda na ng kwarta, mga kabyanan, nag-appropriate kang magagamit pagid kita kang kwarta, bangod sa mga aksyon nga ginahimota, as result kang dang test nga ang gingamit, antigen test. Why? Dumdumabla. Na-disgrasya sa tao. Amo lang rana explain ta kag example ta ha. Na-disgrasya sa tao. May swalo na tabo sa lawas na. Ha? May mga pagbanag. May mga pamamaga. Ti siyempre disgrasya ka mo. Pero ura ka ti COVID. Ha? Tistingay bala mga kabinan nga magpa-idalam sa antigen test. No? 101 gid. 101.1 gid. Sobra pa sa 100%. 101.1 gid. Radyo natin kulasi. Ang effect kagang resulta positive ikaw sa COVID. And because of that result na hindi accurate, nangin barasihan rin ka ginagamit pirming nga barasihan. Agad bagi mo aksyon ng gobyerno. Ano mga aksyon? Kung magpositive ka sa antigen test, tawaan ka gobyerno kayuda, ipaidalam ngiti mo banwa kang health department, sa quarantine, titawaan ka gobyerno kayuda. No? Tawaan ka gobyerno kayuda. Mangayok assistant sa pulis, agad pabantayan ang ipirsahon to pamilya kung hindi pabi magsunod, nga sunod sa balay kag magpa-quarantine, no? Kung sa government facility pa dyan tumpa, mga kabyanan, ano matabo? Gastuhan pa kang gobyerno, pagkaon dadlaw-adlaw, hasta 14 days. Ha? Kung home quarantine, ang dangtan mo, itap mo pang barangay, mga kabyanan, agad magbantay. Ano nga perwisyo niya? Bangad sa lintex nga antigen test, nga rigyan tumpa ang ginasagap kang kuha, out of 467 billion, nga ginbakal dakno kang mga testing kits, kag riya isara ang antigen test, nga palpak. Umpisang nga ni kapo, nagpanawagan tangi basura riya, kay amorya ang nagapagamo, kag nagapra-create. Kang problema, ragya sa atin pungsod. Ha? Una problema kung may positive gidman nga real kang COVID. But because of that antigen test, do you think nga accurate mga figure tatlad lang nga isip talang banwa nga isip perti? Ha? Bakang dapat ra amor ang patihan nga figure? No? Butang ta may COVID ragya victims or patients or infected antikinyos antiki. But ang diyang ginausisa nyo nga
kag ginatest nyo nga positive sa antigen test, di ba lagi naisip nyo ron? Wala man lagi naagi sa confirmatory, kaya actually ang laboratory ang confirmatory test targa sa antike to erase all the doubts kung i-test dyan ka na, mamanaan mo kung sinutuntuon ng positive sa COVID, huraman ba nuwag operate? Ha? Sa'yo doon, nagatali ta kang pinalagpat na klase figure. Kag bangod pinalagpat na klase figure, DOH man banwa magsagi ka report. Oh, we are now in the high restitution. So we need to tap the local government units to impose strict health protocol. Oh, di mga kabiyanan, tamo man nga obra kag gamit kang gobyerno kang kwarta sa bagay as result bala kang lintiks nga kapang lintiks ko na bukan mangjat kada saka sakit black buot ko result black antigen test ti sino may gatad ja kaya di bla Department of Health ti ja pagid bangod sa antigen test nga palpak ti ay ti gina-acknowledge man kang gobyerno ang result na kanya no ginapatihan man ka di health department iti anda jagatod man mo. Di ko matest ni sa kataho positive sa antigen test pero sa 100 ng pa-hospital ka plus B hindi ka man tuod mapatay iti manan mo man nga trangkaso kisa abay may trangkaso nga abi mo daw mapatay kagid kag dugangan pa karon kay daw pwede na ka padlakan nga nawalala COVID na COVID kang daan di ikaw mapa-admit ka man sa ospital mapa-admit ka man sa ospital kapin pa kun ga ti siyempre kung ginatrang kaso ka ginaplima ka banwa ka una pa COVID kung ginaplima ka ginahapo man ka mo di ba kung ginatrang kaso ka gahilanat ka gahagrak dagan mo di ba ginahapo man ka gapramuti pikaw gani mga kabayanan ti kung kadyara nga amura makita si tsura mo sa kadyang time kang pandemya sus madlakan may kaway bisan di anday ka pagsuguon ay tinamanaan mo sunos antigen test na nanda man positive ka sa COVID kundi ikaw voluntarily masubmit kay mo kuglingan to go to hospitals or to hospital magpabulong that's why mga kabayanan no kagatak ang atin mga hospitals no o di idyan ang sintomas sa COVID kag ang test nyo sandig sa antigen test positive sa COVID pero ti ang punto kung i-submit na sanda sa confirmatory test ay totoo gid man sanda banwa nga positive sa COVID may dyan nga di cases banwa nga agad hindi lang mamanaan kis ang drama kang Department of Health ay ti bangod nakahambal sanda nga COVID puti may ginbatyag timong ibang sakit related to ang sintomas sa COVID hindi na ka pag-alaw nga magpa-confirm test why? Because rigyan makita ang kamakabalbalan nanda mga pinalangga nga tagpramati and look kag kung kasubaybay ka mo kang mabalita sa mga pronouncement ka Department of Health daw puro laman basi mabaal mo dyan banwa nga mga opinion hura ka ti batian from them nga based on the accurate study and this is accurate amo dyan karakter amo dyan mo dyan niyo hang delta niya mo niyo amo niyo mo niyo puro lang tanan opinionated tanan nga perwisyo tadya banwa nga ginasuprer sa karon bangod nakita at nga it was not done in an accurate manner no
Kung kaisaban wa, makuunta overacting. Overacting for what? Parang iba makanegosyo dyan mismo sa gobyerno. Kung tisunong lakas dyan, makasunod negosyo mo. Ha? Di ba? Ang atin mo lang raad, gasunod ang gobyerno, dapat magasunod ang Department of Health ang gobyerno sa mga transaksyon bisan sa pagbakal ka testing kits nga mga accurate, mamlang accuracy na blataman ka na nami man. Ha? Kag ang biri, ang rason, what I mean, ang sabat kajatanan, mag-put up sanda kang raka nga confirmatory laboratory agad riyata na mamanaan tagid kung piragid piho tuod ang numero kang mga nagparasitive sa COVID, hindi rasagit mo isip nga ura ka tingin na isip. That's why nga hindi karlibag nga kon na gaparang lapaw man ta nakasuron karon ka Pilipinas. Number 1 kita ron sa Asia noy. Sa parakaraka kaso ka COVID. Idir madagaan. Number 1 ron. Why? Because ang testing ta palpak gaisip ta ka rakaraka pero gamay dyan karang aktual raad nga positive kung accurate ang mga test ginahimo ta. Makonti mo rapid test, antigen test, ha? Kung i-confirm mo ba negative yan, abayon mo sa isip kang positive COVID. O, rogya lang sa kulase. Kag rogya sa antiki, oso trangkaso. O, tanan nga trangkaso. I-submit nyo bala kong linggan nyo sa antigen test. Trukan ta kung hindi, kamo magparasitive tanan-tanan. Di ko magparasitive, kamo tanan-tanan, ura arte may ma-record nga kaso at nagtrangkaso. Puro lang COVID. Di ko ma-add pag ito, madugang pag ito sa numero kang COVID victim sa Pilipinas. Tira-karakar kita noy. Mura girakadlawan takimang nasyon. Ha? Mga kabyanan, in other countries, ang diyang rapid antigen test, waay tanan dadya ginagamit because palpak. Kamu jaman ang part yang 67 million or billion nga ginaligal ka Department of Health nga gingamit na kono pamakal kang mga kinanglanon abay dya kadyang matisting kits kag abay regya kadya ang palpak nga antigen test. Di kinauyangan gid lamang nanda banawang kwarta sa urat pulos. No. Ha? Man mo sa mga testing kits na nakadya para ma-determine kung may virus ka o kung wala sa SARS-CoV. Ang efficacy, among naturok. Dopras mamlaban, huwag bakal ka kang produkto. Kung mabakal ka lang ka produkto, nga pag sang kagamit mo man lang mga kabyanan, ha? Gaba rin. Kundi bakal ka lang ka medyo maaman-aman ka o 5 pesos, pero grabe ang quality, tinuhig magba. Pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagi ang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasan hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Tablet, partner. May ideya
Kaya kabalasan oxidants, ang oxidants partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sa lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sa protein, DNA kag lipids. Dili man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sa oxidative stress. Vitron, tablet, partner, ang mga factors nga nag-contribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balance nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang da. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayabo. Sus, naga-iga ka na dayon mo. Vitron, tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa ato lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento karang mapadasig ang pagtambok kag pagbukad malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply didya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique. Nuns Herbal Capsule. Ang hypertension, isa pa kinalan sa high blood pressure. Kag ini ang nagatulog sa malala nga komplikasyon. Kag nagapasaka sa risgo sa heart disease, stroke, kag mahimo ikamatay. Kalabanan sa high blood pressure, wala sang signs o kung symptoma, kibuton ka na lang na ginatake ka na. May ara man ini simptoma nga tuman kasakit sa ulo, pagkakabusang paginawa, kag ginasundo ka pa. Kung nakibalo ka na nga may balatian ka nga subong sili, hindi namang duwa-duwa. Magtumar na sa Nuns Herbal Capsule. Nuns Herbal Capsule. Nagabulig sa dugo nga hindi maglapuyo para hindi magpundo kag magbara sa imo kautan. Nuns Herbal Capsule. Wala sang side effects. Ang tawo nga nagaedad, family history, overweight, o kung obese, hindi physically active, damo sang stress, kag permilang kapoy, hindi malayo nga makaangkon ka sang high blood pressure, gani, samtang timprano pa, magtumar na sa Nuns Herbal Capsule. Pabakuro ng resistensya, kag ikaayong lawas, mag-Nuns Herbal Capsule, mabakal sa mga butika. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement? Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sa ako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akong enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag vitamina. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptake ang akong memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya kag mga britika malapit sa inyong lugar. Balik naman ako sa pagpalagad ang Romeng Antonio's Miracle Oil. Grabe gid man no, kahapon nagchat kanakan si Captain Alamo lang, Chief of Police natin dya sa Kulasi, no? Nagchat kanakan, pre, namangkot ka mo dya, pero ang lapad ka Miracle Oil. No? Kay gamitan ko no kang ingad balayda, kay siyempre may ginpadara ako to nakanamong nakataogro sa ingad balayda no? Na daw magic priba nang ang epekto kung kapiyak balay na. Why? Kaya ang allergy na nga kabuhay rin, rakar nga bulong ang ginagamit. Rakar man kuno nga doktor ang ginagtunan. Na nabuol da yun. Basic lang Tapos ang katel nanda, tikuon ko amutan na dyan the best sa katel ka Pinas mo, tanan-tanan tubo sa lawas. Daw wara organic cerbik diya magagtong mo sa dermatologist kay tanan nga skin problem, may pagbanag, may pagsakit, may pagngët-ngët, habok, tubo, ubuso nakbuol, no?
Tina, ang allergic, ang katal nanda, ubos bla pre na. Na-effective na. Kauna na pati ang sawa kung ano hindi magamit na gagamit na slad. Kita nyo yung pikto? No? Ang kabiyanan? Bisa may pulo, pakmuk na batyag slawas, nga na ipik, kung madara sa banyos kay sinam, madara na righty. Tapos may, sakit busong mo, ha? Kung sakit laman busong mo, ti aida na no? No? Bisa na ano pa dyan na, na-dehydrate ka rin. Pagwa ka rin kang tubig, slawas mo, aida sa baba, kus buli, no? Oh, may UTI ka, kung UTI mo lang, bulaan naman rin. Ura naman tiba nga idan, UTI lang, bulaan na rin tanang UTI mo. Pero kung kadroblibi, sakit busong mo, may grabe uric acid mo, UTI ka, ha? May kidney stone ka to, muson ka kang awat, no? O kung nasuka ka dugo, no? Na, pas bianam gin batyag mo, imnan mo, puro sa salad. Ang anam na aidan naman, because amo diyang klase ka uwel, nga pwede imnan, kag ang sakit madaranasan dik sa testimony na katao ha. Testimony ha, at ang gambal nga mo yung bal na ha. Tahort nagdaga pamatuod, andat kinahambal ko ya. Sobra sing wintak, sakit no eh. Tuod taran. Ha? Kita mo, dali na lang manwa dali lang kadyaran maubos. Dali, dasig lang maubos ang stock. Kang Rumian Tunyos Miracle Oil. No? Mga pinalangga ng mga tagparamati. Kagti ang nakagamit na nakadya makakukongin mo. Grabe, gling ang pikto, sukdasig. Ano mo lang dyan, herbal. Dahon-dahon. Garing ti gin timpla sa sakto nga sukol, tamaan ka isag, ha? Mga kamyanan. So, tuod lang immune system booster pa yan gani. Antiviral. Tistingin nyo lang bag-ok mo na nagpatest ka mo, may nagpositive ka mo sa COVID. Tistingin nyo kag birahan ka inom. Ha? Ako banwa makagarantiya, manigative ka banwa sa kagaw. Ha? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Tistingin nyo lang. Rakert na kanya pamatuod. Ginbase ko sa pamatuod, mga kabiyanan, kag sa accurate nga barasihan. Kaya may dyan nagramit nga nagpatest positive, sana nagpatest nag-negative mga pinalangga nga matagparamati. Ganun lang dyan man. Importante, ginabos ng inyong immune system, kag tapos, ginapatay na makagaw sa lawas kung imnan nyo. Kita nyo sa pilas gani, katal. Nga daw hindi maayad kang kung ano pinamakal nyo to, ano ginresita to. Katrubo sa lawas, kabaranag. Kita nyo kaya na pagkabusan in a short test period of time. Si Sir Alamo, Chief of Police, kang kulasi dyan ko na, formal na tao, tamaan ka stricto, tandat ka hambal nga daw, magic kayo nagkagagamit. Ti kung ikaw si Sir Alamo, maproduktor tatan, ura ka gapati, be? Ti gapati, timos medisina, puti, mga dagpati, naman na tana mismo nakahambal kag testimoniya bakod kag kampiyon. Kita mo ang gamit na pa very effective and daw magic, danong daw magic ka in a short period of time makita mo ang effect. Identify mo kung problema mo, applyan mo, makita mo may effect. Na amor magbinan. Okay. Bakalak mo dyan sa diin mo mabakal. Oras sa atin kapag paglagad sa palatuntunan ang sabat sa likod komisyon kag ang mabalita. No? Alas 8:43. Watch man niya si Susie Beer, si Gritsin Inano, pamati, gali sa atin ng pagpalagad. Kamusta San Pedro dyan? Mga pinalangga, mga tagparamati. Mustak mo dyan sa Banwa San Jose? Si Anet Morales nga pamati man sa atin nga pagpalagad. Dahil mga kabianan, no? Kung malabot ta si board member Carmila Di Mamay, labotod ta for the sake of public service. Kay tana banwa naghambal nga wara kuno banwa ti pertinent documents or permit why naga-operate ang STL
regya sa probinsya et Antique. Ang pamangkot, German, may nag-chat naman na iyad, boss, ang allergy man traktiyo ko. Oh, si Kwan lang, si Mrs. Kiyos, lapas tibiyaw. Kauna, ura ka menstruation, imnanak miracle oil, nagbalik, normal menstruation na. Ana lang migo ko, ni migo Airo, bulang na manok na, manyusan at miracle oil, manok na lawas na. Nami, kunok munal na, durak batyag, banwang na igo ron, durak batyag lang ginigo man. Amo gyapon, banwang resistensya na. Dahil daog. Kaya naman, kung iba na, amo dya boss, bulong naman, manok naman nga ginaratay, si buro, pag dali lang buhay inuras, mga kabiyanan, nagabalik sa normal manok at panurok-turuok. Balik tabla to sa kwan. Sa balita ta, mga kabiyanan. Sa balita ta, amo dya ay, nga, ang STL, andat kuno ura ginadakap ka pulis mo bahal diyang isyo sa Antique. Andat kuno ang STL, illegal, wara ginadakap kang pulis. Manyo, may nagpanaw to. Siguro, this is a legitimate issue. Kaya siguro, pwede ko sabtan ni gobernador, no? Kay, nagpanaw si gobernador tumong, ura, dag ni maritalye kung ano, gid. Pero, ang aton point nga ti, legal dya, itikin panawan tos lilo, agad pasadler ang STL sa Antique. No? But sa pag-inosyo sa ayura, man gali, manuwating mapapilis. So, ang approval ni Gob nga mag-operate ang sa Antique ang STL, do amo lang ra garantiya nga legal. No? But ang pertinent permits nga dapat nandabanwa nga i-require. No? Why? Sino nagambal? Si board member Carmila Di Mamay. Siguro malabot na si Carmila Di Mamay, si board member Carmila Di Mamay. Una-una, any sugal or gambling na magsalad sa probinsya mag-operate, ano ang dapat una matabo? It should be endorsed. May endorsement coming from, approved by the Sangguniang Panliligan, kang Sangguniang mismo. Yang ang rang illegal nga sugal, ura ti endorsement kuno banwa. Ti illegal Ura ti endorsement from SP. Mga kabiyanan. Kag anong relasyon nak diyan dat ang pulis kuno hindi kadakop kang small town lottery. Ang thinking ta, mga kabiyanan gani kadya, legal diyang operation because ang gobernador gid mismo banwa mo ang nagkuon nga ti pasadlan sa Antique mo ang STL. Nagwa ka diyang ura man lang galit papilis. Bisan pagani legal ang sugal, basta sugal banwa, mangin moral issue paray. Nga iba diyang ni karag intrang simbahan because ang simbahan wara banwa nag-endorsar kang any kind of gambling. No? Kung madamdaman ko na sa time ka mga Javier, bisan ka pira banwa ilabi ko na, kay manti ko na may rapit sa mga Javier nga si Angel Capadosya bla. Si Angel Capadosya tanan to banwang sugal. Amot na to gina-endorse permi ni Angel Capadosya sa mga kay Buhi X kay sa Javier mo. Matchip, tay stop nakbay. Tana tagaragyan, tanang kumbaga ahinte ka mga sugarol, ka mga gambling lords, para nga magduso sa gobernador, itinapit na nas gobernador. Tika rin hindi pasar, hindi tanang mga Javier gid sa sugal. That's why kang time ka mga Javier, ura kita na ti STL nga nag-operate sa probinsya kang Antique. Okay man lang rabanwa kung legal ang operation, but it's sad to say na illegal pagali, no? According to SP member Carmila Di Mamay. So kung illegal,
Ano ang ginapangyabtan ng Banwa nga pamakod para mag-operate sanda kung illegal because ginendorse lang ka gobernador, hindi ka police because ang police under sa gov mo na. No? This is a million question, mga kabiyanan. Andat nag-operate ni ura ti permit anay ginuna. No? Million niya nga question mo. Andat nga garantiyahan nga ipa-operate, sige lang. Ti kisa uso man Banwang istorya nga ti ako lang bala. Ada tawagan ko lang si amo dyan mga pilanggata pramati, okay na. No? Guan na karang layita, dipindi Banwang sino pungko, sino may otoridad, makabiyanan. Ganiti mangkot, anong kabaylo kang garantiyang ran? Kwarta o kamuti kahoy? Hindi man pwede magbaylo ang gambling lord karabanwa kang kamuti kahoy, kasaging, kang mga kararuton, ay tinagaganara kwarta bangat sa sugal. Ti simpre sugal, kwarta man taon ay. Sinutabi, mapati nga matao ka. Sang ka kilo mo yung may Banwa kabaylo kang garantiya man. Kita mo, ang guts pa lang nga mag-operate kang sugal nga santiki, nga bisan urat permit, nagapakita nga may naggarantiya. May nag-back up, no? Nga ko bahala. Urati may matingkaw ni mo because under kong police mo na. Kung doon lang magsogid ni Speaker Mila di mamay diyang isyo Banwa manami diyang kausa nga ginapikigbato na mo. Dayawon tanak diya Banwa ka mga antikinyos. Kung gahambal tanak katuod lang gid. Matuod kid man na Speaker Mila di mamay uragid man dyan permit pero ga-operatron. Gaymaw sa atan nga pagpanagad ang Stronghold Insurance Company kula si branch. Mga kabiyanan, ang Stronghold, aktorya dyan sa likod kang Motorstar Display Center. Sosantamba ng Sosantamba ang tuninyo. No? Gaymaw man, ang dyang Sign Race Advertising Incorporated, ang Sign Race, nagabaligya, o kung nagaprint ka tanan nga printing materials, parehas ka nga. Tarpaulin, billboard, signboard, stickers na. Sagapon si Tol Binhamin Polinar, mga kabyanan. Kagay maman sa atin nga pagpalagad ang Grand Bakero. Dali alam mo, open dyan na, mayroon ng Grand Bakero, rogya sa Banwait Kulasiho. Grand Bakero. Amo dyan mangin sentro kang turismo sa norte kabahin ka, probinsya kang Antique. Gay maman sa atin nga pagpalagad ang Milson Paul Internet Cafe. Ang Milson Fall Internet Cafe at ubang kang Shiny Star tao serbisyo parehas ng PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay ang magpa-ID ka mo. Agto ni dyan si Alan Alpas Aurelio, ang proprietor. Ay, ano naman? Jaglit na yan. Amoran. Ngay mama sa pagpangalagad mga pinalangga nga tagparamati. Ang diyang si SB member July di Makuta, amo diyang SB member bisa na oras suguon mo mapatigin basta serbisyo publiko. SB member Mami Pilar Alosila tandas gid mag himo ka mga ordinansa, si SB Mami Pilar limag kang kababinan sa sangunyan bayan. Kakabuman si SB Boy Alarcon, no? Si SB Boy Alarcon, gusto na may kasulayan ang pangginawita sa Polase. Si Mayor Joji Lumugdang, kooperasyon ng kinanglan, nagadasig natin malambutang kauswagan. Amo man mga kabyanan, na may nag-text sa diyan nami panisyogin buyani kan mila di mamay hindi tinyogin mong buto. Basi ka pamunyag pa to. At sige, gaimaman sa ating pagpalagad si Mayor Jojo Lumugdang ko na kooperasyon ng kinanglan nagadasig natin malambot ang kaswagan. Si former SB and now Municipal Administrator Conrado Mayo
basta serbisyo publiko, kondrado maayo. Ang tumandak marketing noy kabligya, machineries, kag mga generators dyan, tanan nga gamit sa pangumaga pang isda sa Sentro Norte, ho. Pinit karsada, gid. Kung magbakal naman tanatin nyo bisikleta, agtok mo to sa Ilas Bike Shop, sa Barangay Lamputong, kampyon to banwang mga ginabaligya nga bisikleta, ho. Mga bag-o kag high quality, gid. Mga spare parts ka bisikleta, to man mabakal. Okay, ang GMAT Auto Repair Shop, kung magpakidaan ka mo kang sarakyan nyo, mga kabiyanan, dyan ka mo pakidaan, mga pinalangga, nga mga tagparamati. Tanan nga problema ang sarakyan nyo, makidaan ni Mat Ongon sa Sentro Norte, Pagwa, Blapagtos, Barangay, San Juan. Mga kabiyanan, karoon lang lawagan, mga outlet, Miracle Oil, just klase. Dyan San Juan, kay Kagawad, Alamis, dyan ha. Kag sa Bitad do Norte, rigto kay former kapitan na Mexico, no? May rigto na mga kabiyanan. Manaan taga klase, diin may mga outlet, Miracle Oil. Romeng Antonius Miracle Oil. Sakap mangkot kali ang one Miracle ray, mora Chip Romeng bagkan. Lain na tagiya, karan, yung ngaranan, dalang kang lain man, basta may Miracle kuno man mo. Sige. Basta bagkan tadi akan. Mga kabiyanan, Jayo, may gumat ng akin masarakyan to daw, 3 speakers gawang na to daw, hindi na magrandar. Amar abla sa sarakyan nga, ang speaker bla, berbandagan mo daw, sa daw hindi, kisa may base ka andar, kisa patukon mo gandar, ay gamay malaraga angat sa speaker mo, daw daw soldering rod, malangrang wiring angat sa speaker, kisablak magbukas-bukas ka o kisabay iti hindi malikawan lampos-lampos blati sa kabuhayan nga lampos-lampos nga kaproblema man na kidaanan mo may kumata sige kay mao sa pagpalagad si Nonoy binangunan tanan klase binangon dyan nyo ipakidaan mga pinalang kata permatete ang balita gusto nyo pagid mga kabiyanan, gusto nyo ibasura gid yang ako kung diak naken tepad si Kwan, si Secretary Doke, kung nun ko gid, sir, i-abolish na lang natin yung antigen test na yan, no? In-acknowledge pa natin yung result. Bangad sa result ng nagka-problema. Gadugang obra, kaisip ta ka gina-quarantine ta, ora piho man. Muragin bakal mo to sa question nga kuha nga 67 billion ang testing kits nga palpak. Ay, ambot. Mga kabiyanan, ang diyang report expound lang karon sa hapon. Kay kung ikaw kuno na bakunahan, kag permi ikaw expose sa mga positive, pwede ba nga madura ang bisa kang bakuna mo, no? That's why nga permi expose amora ang pagtuon karon terkablang mga health workers mga permi expose sa positive sa COVID. Nakatabo banwang oras sa dati immunity. Nagakadatkan sa nagyapon kang nagaseryoso anda nga ginabatyag. So ang pagtuon karon ginosisa sandig sa pagtuon nga kadura kuno ang immunity kang ang bisa kang bulong. Kung ikaw nga health workers expose permiti siyempre sanda nagaatipan ka mga COVID positive mo. Dito ka mga expose sanda sa COVID positive sa positive permi nagkakadura banwa ang bisa kang bulong kung sa diin iba niya karana bakunahan ron pero grabe pagid kang ginigo kang baku kang virus na amo ja kuno sara kag natunan kag no may another pagid nga itun-an kung ano kalawid banwa ang bisa kang vaccines lawas ta ang kuon kang aton health department hasta lang gid pinakatayog 12 months, no? So after of 12 months kuno huwag naman di kundi pa matapos pandemya ti urar ka ti immunity pabakuna ka naman
na amo dyan mga kabyanan. Kung mag-amok dyan klase, mablita, taka ginahambal, daura, take tapusan na niya. Manan ko ang COVID, hindi dyan tapos after 1 year. Kung ang imo bakuna, karon nagamat-amat, luya, banwa, sa santuig, ha? Mga kabyanan, anong nalangguan na? Daw ka temporary, regli dyan, ang bakuna natin tlad. Alayin sa iba, banwa nga mga bakuna, tapos mag anti-measles ka, vaccine, ang duration na lifetime, ha? Di ba? Ang iba nga bakuna, ang iba nga vaccine, kung magpa-immunize ka, ha? Luwid-lawid, banwang ipikto, pero tiyang diyang anti-COVID vaccine, ay, doon tuig lang na. Watat nahon, ba sa pagpalagad, ako dyan si Roming Antonio, nagapslamat gid, no? Sa inyo banwa nga pagpamati, miyad gid nga aga, probinsya kang Antique. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement.